kita diri, ma-refresh gini mo tanan problema diri ba? Hindi diri mag-picture-picture bay. Kaso, kisa may picture sa kuha bay? Lain ba kayong selfie-selfie ako? Di makuha ang view tanan oy. La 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 la. La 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 la. Timing gini bata. Picture ko ani be. Hoy dong! Ala. Kol, unsa man? Pwede ko mamalihog dong. Picture ko be. Ha? Aw, sige. Way problema kol. Dara dong oh. Malihog ko dong. Dara oh. Wala mo kang picture. Oh, kabayo ko kuloy. Ha, na ko mo picture gani. Ya ka nang pinatisoy ha, pinatisoy ha. Oh, sige sige. Diri Posing ko sa kol. Diri ko sa kan motor. Sige kol, posing na kol. Ah, how dong pusing mo dong oy. Mura mo ikaw gipicturean. Ingon ani man jud nimo picture ang photographer kol. Photographer man gud akong papa, na-adapt lang nako ba. Ah, sige dong. Pusing ako ha. Dara na kol. Gabi, gabi. Dara ni ka buok. Dara. Wala, sama na. Sama ni dong nga. Wala pinaklaro kong ulo. Ay, nanay na lang. Videoin na lang ko katong mga drone shot. Aw kanay noon kol ha kay kuan ang drone shot kol. Sige na, sige na. Ito na akong ulo ha. Muluoy ka sa kuha. Ayo kol ha. Pusing ko la, dool ko ha. Talikod kol, talikod. Talikod ba, talikod. Sige dong, katong pinasargaw tirada. Sige, talikod kol, talikod. Talikod. Talikod ko, talikod. Oh, sige, talikod. Kumaya daw. Oh, silpon! Galaw-gaw ni mataan eh. Lapos si pa itong drone shot. Diretso, may ito kawat. Wala pa ba ito na-impas akong silpon? Ninduta sa iPhone niya ang koloy. Nindot ka ni mga iPhone o kamera ba o? Kaya tinaw kaayo. Mapicture-picture de ko sa unahan din. Ninduta cellphone oy. Ha! Ako din Scardo bay. Piu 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 piu. Kaudan ako oy. Huwag may kalaban bay. Adto daw ko sa unahan be. Oh, ninduta cellphone oy iPhone. Sumuko ka na, Takloy! Napapaligiran ka na namin! Ipot! Ano ako pusil? Nako'y iPhone! Nako'y pusil! Sa iligid man nga pusil! Lundot kayo! Asa din dahil mo gipalit, Pipot? Secret! Gipalit akong mama! Mahal kayo! Mas mahal yung iPhone! iPhone gabon! Ikaw na yan mo nga mga bata! Pamagta! Ngek! Mga naman tayo bata! At least naka-iPhone! iPhone daw! Kayo madakwa na daw! Bahala ka! Sugot ka! Swap ka! Sige! Swap ka! Dili kaya musuko imuhang papa na nga iswap ni mo sa kuwang dulaan og iPhone! Nge! Dato man gud si Papa god! Dali raman gud ni paliton ba? Sige na! Swap kita! Di kasi masuko si Papa! Sir, katakloy! Sige bay! Kidulaan ako ni bay! Padalo dandra! Magdalo kung Angry Birds bay! Salamat si Butak! Oh! Wala kayo si Takloy bay! Nakigswap siya sa kuha bay niya ang katong ka akong dulaan kay tagbanching ko niya kani kay tag 35,000 bay pulipid pa jud bay! Salamat ka iPhone ako mag-TikTok de ko tong robot bay! Asa kaya itong iPhone ba? Antay lang itong bata ito ron. Pintas dito sa kuha ron. Asa itong bata ito ba? Uy, timing kinay bata. Doon be. Bang! Bang! Push ba! Push ba! Hoy dong. Push ba! Paminaw ba? Saman good call! Kanang pwede ko makatawag sa mong cellphone dong. Kinawala ko cellphone ba? Nagdula pa ganit tabay! Ano na yung cellphone call? Ganong nawala man pod? Lipat ko sa kuha na sa katong bata nga. Ano siya? Picturean ako niya. Drone shot daw. Nagsibot na rin ako cellphone. Aluyan ni mo kuloy! Mau ba call? Sige call, tawag yo! Salamat nito nga. Dali lang kayo. Hey! Ako ang cellphone! Ikaw nakuha nino! Ha? Sige mo nga ako ang magkani na gani! Ang makuha ni cellphone, kinaw na ko! Sabo mo itong bata dito no! Dili kuloy! Iya mo ko nang giswap sa kuha katong pusil-pusil na ako! Pusil